that. Hey guys, once again, welcome to our YouTube channel. This is Client Estrada, ang Bisayang taga QC. So ngayon, mag-Bisaya lang mi. Kay Bisayang dagkura ba mi. So di ami karon sa 7-Eleven, amo i-try kung unsay pwede na mas snack diri kay permi lang sa mga fast food o pwede lang sa McDo, Jollibee or mga permi lang mi dito. So try namo diri sa 7-Eleven. Pero actually, dati pa naman mag-snack naman ko diri. So try lang namong duha nga mag-snack mi diri. Tapos sa mong budget kay 200 pesos lang. Kasi mapalitan mo 200 pesos kasi as we all know, di ba? Medyo mahal din sa 7-Eleven o kabalong ang dagdag ang ilang mga presyo, di ba? So, oo, so try na to. Kung masigo ba ni 200 para lang sa amo. Okay, so tara, samahan niyo kami. Uban mi. Saan yung gusto, ma'am? Ma'am? Ma'am si Carlos. Ma'am si Charles. Namili pa siya. Ilan ka ng pandesal dahil? Burger. Pili ko guys. Amunguna po niyo si guys. Kuyo guys. Kuyo ka kay Huyo ka kay guys. Nandun. Gusto mo mo. Kadugoy ba makapili eh? Gusto mo mo. Wow! Pa-fresh. Ano siya? Veggie salad. What's yours, Popsy? Popsy. Popsy. Kailangan ko dali sandwich Hawaiian. Try natin lang sandwich Hawaiian. Lami na siya. Lami yun siguro. Mas lamig pa sa kuha. Okay, sige, stop. Diya ka mo, bro. Gamay. O, ka na lang gamay. Gamay ang dako. Gamay lang. Okay. So, gusto na ako kanin Slurpee. Slurpee ba ni tawag? Di ba? Pero actually, dili ko ani para palit diri kay. Badul, ma'am. Buligad. Diri para dugan pa. Tama ba? Kula. Tama na, uy. Tama na, uy. Kapot. Sa may partner ni mo sa yung ano. Kasi tawag na burger na, ma'am. Burger. Burger na pandesal yung ano bread nila. Ikaw daw ba nang ako? Asaman. Ay akala ko ano, abinahog ka dungkuan. O inkan. Pero pila man na? Zero sugar. Pila na siya? 33. Sige, kadto na lang ano. Ha? Kadto na lang bottled na lang. Pila man po ng bottled? 37. 37. Okay, pwede mo na to dili maubos aton lang dadon, di ba? Ano na siya? Zero. Pepsi man na. Zero pa mo po Ano nag-change court man ka? Wait lang kay basin dito ba namin atin? So, ganahan kag putlong. Sa tol ko pa putlong. Di ba palit ng hotdog? Di ba palit og hotdog? Putlong yung ipalit. Putlong, yun siya putlong ko na ang gipalit. Ang nanay ko doon, na nag-request lang sa'yo ng hotdog. Tapos ano, sabi nanay ko, hotdog, ang pinili mo potlong. Tapos nagreklamo nanay ko, nagalit ka. Magka, pila tanan ma'am? 170. 170? Oh. Awag na lang kuya. Gusto man ang atong mga napalit, ma'am? Slurpee, guys. Sana? Ano siya? Slurpee? Slurpee.
Sandwich. Sandwich, Hawaiian, Pringles original. Pringles na original. Tapos Pepsi na ano, Pepsi. zero sugar. Okay, so 170 pesos na namin mas snack na rin sa 7-Eleven. Kaya kabalo naman mga mahal kaayo. So maro to siya na-afford sa among 200 pesos. So napa mi nabili na 25 pesos, pwede pa namo mapalit og quick or fishball sa labas or sa gawas, di ba ma'am? Agree? Money. Yes, so ayun guys. Ganito ba talaga to? Dagat. Masarap nila. Standing lang ta guys, kawala may lingkuran diri. Importante makalingkod siya. Mga tagay. Guys. Okay lang ang ilang sandwich pero ang ilang bread lang kay murag nahumok na. Uy na sila. Nahin nangabot. Ay, ang sa mga Nangabot ako nag-vlog. Bolero. Yung laptop ninyo. Ha? Oh, baktas Asa mo ka dyan. gikan? Asa mo tulay? Walay. Gikan mo wala klase ron. Walay. Unya pa, ano size? 6:30. Malibre ka na sa Everum Jack, kuhaan ka lang ha, ice cream, pa-ice cream. Nasiyang. Iswagan to ma'am. Napa ba si? Wala din siya. Ano? Kawan pa ninyo si Baye? Wala na. Asa mo siya? Sa Ito kuha na. sa ano, kaila ka, kauyo. Sa? Sa uyo. Ano ba na gawin mo kuhaan? Okay, nisulog si Baloy. Pero di nato siya kahapon. Sa balay. Ako sa syudad. Kuhaan. Ha? Oo, kuhaan na lang. Kanang, namot, nag-training pa mapun siya? Tawapit na siya. So, nag-training pa siya. Baloy, bigyan mo sa vlog. Uy, muro ko naman siya sa Bayin. Hmm? Ikaw ba na dahil siya Bayin? Suti, kasapaan siya. Mahulog. Kasapaan siya. Ni. Ang pool. Hindi siya muuban. Ha? Huwag allowance. Ay, debenta siya muupan. Makulog ito. Sabot na lang. Diba? Dali na lang. Kaya man sila ibang. Tuwang nagtaway. Hindi sa day bugikan. Okay? Hmm. Ito balay. Mamalit o suwa. Ang ano nag... Makasad. Naunsa mo na yun. Nani ko Yan nito? naman itong seminar ron. Asa? VIP. Pa rin naman. Humandi ay. Karoon ang last niya kanya ulit ko dahil laban ang ulo. Labasig apil ko ana. Ungkoy atil-atin. Kaya di ba nagdungan ta ato? Hindi, kay Kuan, mga 2 years. Oo. Ito ba yung waday? Arira ako, kami yung labak. Raan. Iliir. Okay, wait na. Dahil Yung na tanong sa ko, Kuan. Nagtog. Yung tanong sa ko, Ha? oh, Taiwan to. Nga naman. May snacking niya kayo. Kuan. Tirao. Daghan mag nagkasakit sa 5-1 to. Ang mata, na permihilantan, na tilaok. Yung ko, ilang tanong. Gamay lang gani ako karon di. Nag-5-1 to. Balik man ko. Tulo upat lang. Tagtulo na lang ako aron. Itulo na lang ka. Antay, di naman siya pwede magdugay. Pagkagabi na lang. Di ba nung niuli ka? Balik ka ba ka? Ano ba din ginawa na kay kulong sa ano na siya mag-usa ka ng konting kulong? Request kag ano, kanang request for special platin. Asa na? Yung mong coach i-chat. Bigyan di ba ni mga number dito? NCR I-text to. Na NCR coaches i-search. Skype. Oh, request lang ka. Muna lalagyan ko sila.
daghan kayo kuan ang ilang sandwich, daghan kayo palaman, dagang cheese, tapos na ham. Na napagod siya ka ng cheese food nga usapod na kanang yellow tapos ang usa kay dark yellow or golden yellow nga cheese na pwede na po siya. Wala na ako na feel nga Hawaiian siya kay wala mo siya wala siya veggies, di ba? Tapos first time na akong pait og Slurpee dito sa 7-Eleven. Ako lang gitry pero hindi man siya asin kayo nga masuyop kay paano siya ice, na crushed ice man siya. Ito nga agad. May pa-ice cream si Ibe. Ay, kuliro mo Ayun, doon may pa-ice cream sila. Kaso bawal sa amin, ana. Bawal ka, dili pwede. Diabetic. Ay, gamis ah. Papaligyan pa na nawa? Mga alauna na tos gabi eh. Kadlawon. Masiyan ko. Dan, matuon na sa gawas kinabadari. Tapos ang cellphone ni... baloy. So guys, ning soon may kuan pa kanang saan ning soon may hayag pa pero gawas may ngit-ngit na. Kay tungod na nadugay may sige istorya soon niabot man sila Genevieve. Niabot sila mo mga taga kababayan. So, moto guys. Ano mo to guys? Okay, so maro to siya guys. Thank you so much for watching.